Samtang naghatud usab og tabang ang bisya gyud sa mga magtutudlo sa Santo Niño Elementary School ug San Jose Elementary School sa Pagadian City sa pagpadayon gyapon sa atong Operation Tabang. Ato kining tan-awon. Sa atong pagbisita sa Pagadian City para sa atong Operation Tabang Bond Paper Gift Project at atong giadtuan ang Santo Niño Elementary School ug San Jose Elementary School. Diri, atong giambit ang atong programa kang Ma'am Maria Alita Senyo sa San Jose Elementary School ang mga kakulangon sa ilang tunghaan. Bahin sa amo ang mga struggles about new normal. Daghan jud ni kay mga struggles karon, especially sa amo ang supplies like bond paper, ink, printer. Di kinahanglan jud namo ni siya kay ang amo ang mode of delivery karon is modular. So kinahanglan na mo ni siya para maka-print big modules para sa mga bata. So, mo ni siya ang struggle karon ng mga printer, ink, bond paper, para mahatag na mo ang pagserbisyo sa mga kabataan. Tungod ani, atong gihatagan og tabang ang mga magtutudlo sa San Jose Elementary School ug Santo Niño Elementary School. Aron bisan sa gamay na pamaagi, atong mahatagan og dugang ang ilang gikinahanglang bond papers. Nagpasalamat si Teacher Nelly May Memis sa Santo Niño Elementary School. Salamat kaayo, Bisaya gyud for the opportunity nga nabisita mi ninyo, and we thank you in behalf of Santo Niño Elementary School headed by our principal, Mrs. Elsa Claros. Salamat kaayo and looking forward sa daghan pa ninyo nga mga schools and other kanang mga tawo nga matabangan. Sa atong paghatod sa atong jutay na tabang sa mga magtutudlo sa San Jose ug Santo Niño Elementary School, kay balumi na dakong tabang na usab kini labi na sa pagtuon sa mga kabatan-unan. Daghan sa